and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Mahal ko usab ikaw, Rudy. Ampingi ang mapula kong kukmadyan mo kaubanan. Ampingan ko yun. Ampingan ko yun. Rudy. Kamere. Rudy. Oh, pagkumuha niya ha. Oh, magsuot ko na mo. Ikaw sa pagsuot sa ako ha. Pag-amping minahal ko sa revolusyon. Pag-amping sa mapula kong rusas sa revolusyon. Hangtod sa sunod to panakita. Sa pagkakaroon, ang atong pagpanamilitay, wapay katapusan. Apan hangtod niya, nga doon na ni katapusan sa atong panamilit. Dako kong paglaom, nga moabot raw niya ang maong panahon ka, Rudy. Nga matapos ra ang may katapusang panamilit. Adto na ko mapulang rusas. Padayon, mahal ko kaayong manggugubat sa katawan. Lakaw na. Karori, pag-amping mo Karori. Tana mo mga kauban. Tana mo. Ang susunod na pag-amping ka mga kauban. Mabuhi ang revolusyon. Nangandoy sad baya ko nga mubati og sama sa imong gibati. Apan ambot. Kaniadto sa estudyante pa ta. Diha baya unta to. Aktivista sab. Mao nga kon makita gani nako si Karudi. Mahinumdum dayon ko ni Paul. Kon magmarcha na gani ta sa kadalanan. Dili mo sugot si Paul nga mabuwag ko niya. Sama sad ni Rudy. Nga dili gusto nga mabuwag sad ka. Kinahanglan na ako sa kilid ni Paul. Pero pisag giunsa nako o kagusto adtong Paul. Kay nagtuo sad lagi ko nga parihas mi nga gibati o gusto sa usag-usa. Pero sayop di ay ko kay matod pa ni Paul nako. Murag gyud kuno ko o kaluha sa manghud niyang papay. Mao dayto, sige siya bantay nako. Mabalakas siya kung malayo ko niya. Kaya ang katarungan, parihas gid kuno ko og naong sa iyang manghud. To ha? Mao dayto. Ako dire. Nagtuo na gyud nga naibog sad siya nako. Hangtod nga nibaw-an na lang nako nga milarga siya gagusan. Ug wa na ko notisya kon naunsa na siya kay mikuyog naman siya sa arma. Ay. Buhi pa ka si Paul. Kamere? Maihangyo ko. Oh, unsa ka na? Biyai ko palihog, Pi. Magkakita ra lagi mo og usab si Karode. Gusto unta na ko nga ako rang usa dinhi. Ah, okay. Sige. Arin ako. Agnes, Gusto mo ka mag-inusara, Bok? nalagoy mo nga pangutana. Unsa man? Magkakita pa kahami si Karudi. Kung dubli-dublihon lang ninyo ang pag-amping, magkakita pa gyud mo. Pero nahibaw naman ta kung unsa itong kinabuhi. Ligas lang gamay. Sigurado gyud ang kamatayon. Panagsar gyud nga mabuhi ang sama nato, Kamere. Bisag buhi ka pa sa bisan unsang klase sa enkwentro. Apan bisan buhi ka pa, apan tiwasan ka gihapon. Patay ka gyud sa makadaghan sa mga pasista. Tun kay labihan gyud ang gibati nilang kalikot-kot ngan hinato nga mga mapulang manggugupat. Mao nga dubli-dublihon gyud ang paningkamot o pag-amping. Kamay lang sipyat. Dili og dili na gyud kamo magkakita pag-usab ni Karudi. Sagad na kanang mahitabo. Mauna ka na'y pirming mahitabo sa mga revolusyonaryong mahigugmaay nga dili na magkakita pag-usap kay kung dili usa ang mamatay, silang duha ang mga matay. Mag-antos.
Kamo ay may tinuod na kinabuhi ka, Agnes. Para nako, kiningugma sa usa ka mapulang manggugubat. Sakripisyo gihapon alang sa nasod ug sa katawhan. Magantos lang gud. Ihad ang kinabuhi ug gugma alang sa kadaugan sa gubat sa katawhan. Bitaw, husto gid ka. Pila na kaha ka man naghinigugmaay sa revolusyon. Nga wa na magkakita pag-usap panahon sa mga pagsuway nga ilagyo sila sa usag-usa. Apan kun ako niya ang way swerte. Ipaliw kog sulti ni Rodi nga tinuuray kini akong kugma nga niya. Apan kung kaming duha mo ay magkabsan o kinabuhi. Taw, swerte gid namo. Kay magkauban gid Amy. Kameri. Karudi, pasensya ka uban, maisturbo ka. Gidadaan ka na ko og kape. Niyaw, nag-aso-aso pa sa kainit. Tilawi kay imo ning imbento. Katong imong, Kapisinloy? oh, kape sinunog bugas sa guloy Kape sinloy. Daghang kay ni da, antay panuhot ug antay kabuhi. Salamat ka, James. Lami gining butang nga binuhat sa Pilipinos, ha? Pila ka na ka tuig sa kalihukan ka, James? Murag, nag-una man lang tingali ko nimog usa ka tuig, Karudi. Nga naman, Nanguta na lang. Sa ato pa, mutulo ka na katuig kay muduha naman ko katuig. pero bisan una pa minimo, Karudi, apan layo ra kay mi itandi nimo. Daghan ka og mga reserves idea. Ilabi na sa panggubatan. So hito ka kaayo. Kung dili ka pa NPA karon, usa ka gyud ka military. Diin na nimo kana makatuni, Karudi. Reserve officer gid ko ka, James. ROTC? Kung gipili ko pa ang pagkapasista, automatic nga master sergeant ang akong ranggo. Maudi eh. Dili basta-basta ang ROTC. May hinigugma ka na ba sa kalihukan ka, James? Doon na. Pero wak kalahutay. Namatay siya sa engkwentro. Nahibaw naman ta. Bisan ginsa nato nga may karelasyon sa revolusyon, makatilaw manggid og grabing pagsuway. Ilagyo magid mong duha. Tagdugay. Wa makalahutay ang akong rosa sa gubat. Namatay siya. Sukad ni adto, wa na gyud kumubati og gugma-gugma. Pasensya ka uban. Apan mangutan ako nimo mahimo. Naibaw ko nga nahibaw mo bahin namong kamere. Muna ibo yung pangutana? Ang bahin namong duha? Dako ko pagsalig sa among gugma ni kamere. Og mauusab si kamere. Dili ko mamatay. Og dili sa mamatay si kamere. Magkakita argyapon kami duha, ka James. Ang dakong pagsalig sa usag-usa mo'y dance kadaugan, Karudi. Oh, ka James. Oh, ka James. Manang Yula? Gusto unta kong buduol niya. Pasagde, Manang Yula. Ingon gid niya na, agbatian. Nabaguhan ko sa akong anak. Unang hikayon nga mipati o kugma si Mary. Ay maulag napasagde nga maghinuktok. Sayang na kita. Kinsa ang gihinuktokan. May pag mga tolog na ta. Ang una nala katog sa ping. Huwato na ako nga masud na si Mary din sa kupo.
Ay, maay kape. Ay, manang yali. Apan ko diligon ka na gyud, ka Agnes. Malabi ang naghihapon ang pagsuhay. Di nila baybawan natapos na ang mga pagsuhay. Ug ang laping nindot ka paminahon. Kung buhi pa kamong duha. Ug magkakitay lang gihapon. Ug di amaw man ang pagsuhay. Sa duha ka nagigmay sa kalihugan sa revolusyon. Ug ang musunod, Revolusyonaryong kasalan. revolusyonaryong kasal hindi lang duha ni Karudi o Kameri kana kung silang duha kompleto na nakumpuhi. Karudi, Ka James? Nagdali ka? Ano sa'yo mong tuyo? Karudi. May miabot nga taga mapulang kamanduan sa regional. Unya, Niya sila. Aron sa pagkuha nimo. nagkasabot na ko. Muna kini ang giingon nga pagsuway. Magkalagyo ay nakamig samot si Kameri. Gusto ka, Karudi. Wa ako'y pagsupak kauban. Hain sila. Kay muuban ko nila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!